What's up, what's good, and welcome back to my channel. So guys, if you're not subscribed yet, please do subscribe to my channel, like all my videos, and hit the notification bell. Ania na usab kita sa atong segment nga Bisdak Reak. Okay, so let's ask people around about their reaction of the latest breakup because nagtrending ni guys sa Facebook, Twitter, Instagram, I don't know, and a lot of social media sites nga about sa buwag ni Jadine or sa Jadine. Let's ask people around. Okay, let's go. Konsehal. Uy, May buntag konsehal ka nang mangutan na lang tao konsehal. Baka nung kabuwag mo gito konsehal. Kisa ka bog? Ano tos Nadine og James si Lebron James si Ito na hindi Oh. first. Yeah, pero nganong tos Nadine konsehal? Actually, nadunggan dyan akong storyanin, no? Mumulan. Umutoy pag-onggo ni James. Good mo to yung Kibaw lagi kika konsehal. Siyempre, updated gig ko. Appears ba? Pero mo to ka konsehal nga gibinuangan konsehal. Oo, Juban. Kaya kung sa itsuraan, good ka ng mga preyanas. Anong masulti mo sa breakup ni James Reid og ni Nadine Lustre? Wala dyan forever. Wala forever. Kung sino masulti sa pagbuwag ni James Reid og Nadine Lustre? Wala ako'y kasulti ra gyud ni Nadine no nga stay strong lang gyud tag tihaday. Laban ra na. Laban na gyud kay Yeah, sold man jud ka na o lami naman gyud siguro. Pero sige lang padayon lang gihapon kay basin naay mas lami pa gyud nga imong ma Lami! Anong unsay mo masulti sa buwag ni James Reid og Nadine Lustre? ha? Nagbulagay di ay? Oh, nangabuta dito nabulagay. Nagbuwag sila. Ipatulpo na. Ano masulti sa breakup ni James Reid og ni Nadine Lustre? Merisi. Eds. Ginawa pa ka? Oo. Pagtarong oy. Naro koy pangutana ba kanang unsay masulti nimo ng buwag ni James Reid og ni Nadine Lustre? Sayang kaayo. Sayang kayo nga Sayang kayo ilang pagbulag. kay Ay sus. Grabe ka chicks anya. Nagyahapon. Bulagan yapon or grabe gyapon ang kuan. Padong nagkamakirig it's gapiyong lagi ka. Uy, nangutaw na migtarong uy kay kinahanglan sa Bisdak Reak mangutan na ang mga Cebuano o ang katawhan nganong gibiyaan ni James Reid si Nadine Lustre or si the other way around ba? Gibiyaan ni Nadine si Dito kay bawo jud ko. mo'y balita. Nya unsa may reaction nimo unsa may unsam ta na May kani walay additional post or uploads na napatulfo ni Nadine si So imo ipatulpo jud nimo kung ikiuyab na din. Ako ay binuang yati patulfo to na ko gimeno. Kay nauyab ni Nadine ipatulpo nimo. Dili. Kung ako inauyab dito bulagan oy buang. Mao ba? Pilam din ni uyab nimo ron. Galing niya na sila. Buwag na mag James Reid Nadine. Why forever dyan? Woy forever. Unya kung piliun kang Nadine Lustre. Oh, yeah, kasi Hayay kayo? Yo good ala. Unsa mo masulti sa pagbuwag ni James Reid og ni Nadine Lustre? Pagbuwag nila, ako ilabot kay hindi mo ko kwartaan na. No. Unsay kasulti nimong James Reid sa ilang buwag ni Nadine? Ako makasulti kay James Reid. Huy, dong! Sayaw nga siya ni mo, dong. Si Nadine day. Pero laban lang yun, dong. Kaya na naman siya na siyang live. So, kang Nadine, laban lang day. Naray mo ako siya nain day. Mura ko siya. Ganun biyaan din as Nadine. Murag base na atoy lain. Basura na sa ning mga laki ay ron. Laki na pud ni mabasulan. Breakup ni nang Jadine. James, akin ka na lang, please. So, gusto mo siya? Sino? Siya! Si James! What's your reaction sa kaning buwag ni James Reid ug ni Nadine? Isa lang masasabi ko, Nadine, akin ka na lang. Paano si James Reid? Sa'yo na lang din? Hindi, sa kanya na lang. Sa kanya na lang, Sa kanya bigay na na lang. lang. Bibigay ko na lang sa kanya. Okay, forever no? Ay, forever. Ay, di ta mag-forever. Wala dyan forever. Sino mo Nadine Lustre? Boy, wala lagi forever lagi. Buwag mo ganun sila. Ina na. Huwag i-prever brother. Kawa ay. Paita sa. Ito ka dayon, unsa magiday mo masulti nga nung gabuwag ang Jadine
Basta yun. Buwag talaga. Sapo ka dyan. Die forever. Hindi na ko masali ka ng mga J lagi. Hala! Kinsa man day Jenny pasakit nimo? Tara. Ito resulta nimo sa buwag sa Jadine. Wagi forever, brother. Wala forever. Forever, brother. Ingon Sid Perez na ako no. Ngano man? Sige siya kadto clinic. Okay ka kung ikaw iilis ni James Reed na din. Mas ko pa ako ato. Ito guys, ang reaksyon sa mga tao regarding sa buwag ni Jadine or sa Jadine ni James Reid o Nadine Lustre. Yeah, lami. Okay, so watch out for more videos guys, more fun videos to come only here in my channel, Good Boy Vlogs. And this has been your boy, J-Man Good Boy. As always, keep it simple.